Grabe ka fogs, di na to makita ang dalan. Ito ko malugon sa itong direksyon. Oh my God. Grabe, zero visibility. Grabe ka fogs, oh. Hinay lang to. Kulba ni dala na. Di makita. Wala kini wala Opo. gid, oh. Hinay lang ta. Bahala nang muralatag bagbaklay. Basta. Wala, may kuan ka lang. Oh, di lagi. Ay, pintan sa tunga. Ah, Ano, pintan katay, sa ano, sikat. katay. Oh, nang kini kini. Bitani kini katay. Nanay tayo. Ay, kini kini na. Nanay, nanay mo. Okay, hero. Binaw. Oh, di naman di. Di naman da. Puro puro panganod. Nanay ko ano, nanay. Kita Nanay, ng reflector. Ang atong isa di ganun kini lang ging katay. Oh, reflector. Problema ning bali ning katsay. Ang problema, bali ng katay. Lahiog. Ay, dagdag. Maabot na dito Oh. sa unahan eh. Ito, maabot sa area nga. Oh, bantay kay wala na may lugsungon niya. Oh. Kinanglan gini mong suga lagi kay kuan ba? Op kana. Mo ni Mount Balatukan. Grabe kayo. Okay na murag hayag-hayag na murag makita-kita na natong naiwas na ta sa Grabe kay kapa o kapag kana likuon ra kay na bro. Unay yung unahan eh, dili ra kay kailangan dahil man Og imong ihay ani ang suga di wa gid makita no. Wala, oo. Patay-patay. Kaya maglaro sa ihay. O, kuan lang. No. Hinay lagi ta kana oh. Sa sandala ng Kanang katay na lagi sandala atong ng kahayag niya. kanang kahayag na las dalan ato tanawon kay kung Wala kahayag pa ning naglikod sa ato nga di pud siya mo birthday kay Okay, sunod lang sa siya. tuwa. Oo. O kanang nagsulod sa ato kita ang suga po dato ana mo kita daw. Oo, kita mo yung gisundan. Oh, yang gisundan ta. Okay, di ba po na siya mobilting na to kay di mo siya kakita sa dalan. Oh, Ang smoke inay mo lang. Brad niya. Tanaw na inyong kahayag kay mao nay guide sa Okay. ikang ngitngit. At the end of the tunnel, Tama, tama. there is light. Oh, mao gina siya ang kuan, mao gina siya giya mo sa Ito gigida grabe ka pags tong ganin haba. Bisag Kangitngit sa kinabuhi ang Ginoo mong atong kahayag. Oh, tara mao na siya. ano? Mao na imong experience ni Bradley. Ano yun? Katay dito sa kuan mo yung kahit sa mo. Ang Pag grabe kayo. Oh. Grabe ka ngit-ngit. Reflector Dagan pa yung sa dalan. dagan pa yung mga blind curve. Lahi man nga classes reflector ni mao ni karaan. Oo, mo ni Nawala karaan. na. Nawala Okay, na. dito may Nawala na. Nawala ng pag Brad. Okay, murag gawin na. Naputol lagi ng pag Brad. Okay, kakita na ta. Oh, kita na. Ayag na. Na. Ngapote pa naman. Kiliko siko mo gini. Siko kay ko. Siko kay kurma na. Dili na kay ni kuan na yan. Nawa man tong pags pero grabe ka siko. Oops. Giniw giniw. Oh, wala na. Wala na, wala. Thank you Lord kay na. Dalay na Iwas naman na tas sa bukid.